Ulang kahoy? Ulang ulit? Mahitabo yung panahon yung maingani yun o, kanang kaso. Kanang pan lang mo, kanang kilatom. Ah? Andiyan na? Oo. Pastor, kulang yung sudlan ng pastor. Kanang pwede ka ni? Or na sudlan na yan eh. Intended na ni sila eh. Ang sudlan na to sa manok. Wa tay malayong mulman. Ako na lang siguro. Said. Okay, sige on. Let. Di ka ko madunggan man. Ito ko sa pasa. Doktor na tingali. O sino? Let the little children come to me and do not hinder them, for the kingdom of heaven belongs to such as this. Ang dinarian sa Diyos para guys sa mga bata. Wow. Kasi gusto mo ito sa heaven. Itaas ko mo. Salamat sa Diyos. Gusto na ito lang. Now, hindi ang kamantagon gusto ko share ninyo, dalion na ito kay update din pupusin dito sa bukid. Bumalik ko sa bukid, dito na po sa patag. Dito sa pitas. So, salamat sa Ginoo kay naamo. Well, hindi nga kapuntagon, salamat po sa mga ginikanan diyan na natin usa sa advokasya sa Christ Evangelistic Feeding Mission. Although nagakandak ta aning programa sa feeding, ang usa sa among pasyon, ang among kalipay mga kabataan na maka-encourage mi ninyo sa mga ginikanan sa atong tanan na isip reminders nato na dunay nahigugma nato pag-ayo. Isay nahigugma nato pag-ayo. Ha? Isay na kailang. Di ba ang gipresent ka ganina, power of love. Ang kahong sa gugma. Kabalo ba mo kung sa yung kahong sa gugma? Ang kahong sa gugma mauni. Sa John 3:16, nakita ng Bible, what is this size? Gigugma sa Diyos ang tibuok kalibutan. O tungod niya na iyang gihatag ang iyaang bugtong anak na si Jesus. Aron nga ang tanan nga mutuo kay Jesus, dili malaglag. Apan, makabaton o kinabuhi nga walay katapusan. Wow. Kung sa man ang kinabuhi nga walay katapusan. Now, paminaw mga bata, dili sa kalimutan, ang atong kinabuhi, limitado ra. Kinsa nakaatong misteryo? Kung sa kanina ang misteryo? Ha? Isa na katong misteryo. Na kung sa'yo nakita ninyo sa misteryo? Mga pansyon. Di ba ang pansyon sa misteryo na ay gamay, dagko, na ay dagko.
Unya, ang mga pizza ko dito, sa butang dito sa mga sa tawag anak, sa tawag anak, lapida. Ang gibutang dito na ay born o na ay dead. Kung sa sinatawag, kung sa sinamatay. Unya, ang mga pizza dito sa namatay, lahi-lahi. So meaning, mauna akong gusto ipasabot nato mga bata, kay mingon ra ba si Jesus na ang mga bata ipadukol kaniya. Mga ginikanan, ang mga bata kay nato dalpon sa simbahan, dalpon sa Ginoo. Sa dara mingon man mga ginikanan na dire mo sa balay, bantay ka dito kay humong sa iyo. O niyang pagulit kay malimpa mo eh. Niyang pagulit ikan simbahan, gihupong ang diro, giayog pula ang mga anak, kay hindi ka sa iro. Nakisay-sagaan, ang iro, inahan. Meron inahan, ang anak. Usaya nga itong mga anak, wala pa na sa isang ito kayo pang-uusahan. Muna nga, mga bata maninaw, nanong importante nga mudangot na ni Jesus. Okay, paminaw mo aning maayo, tungkol kay importante din ako, si Jesus nasa gitawag kong invitation. Ang invitation ni Jesus, di-address natong tanan. At itang tanan, muduon niya. Ngayon man, kay gilipugma ang tayo pag-ayo. So, ang gugma sa Ginoo, ang title kaganina sa kanta, The Power of the Love. Mauni ang gugma sa Diyos na paminaw. Ang gugma sa Diyos, mauni, si Jesus namatay ibabaw sa cross. Kisay bitoo, totoo ka si Jesus namatay sa cross sa Kalbaryo. Itas ka mo. Okay, paminaw. Nganong si Jesus namatay sa Kalbaryo sa cross? Now, hinumdumi na kitang tanan makasasala. Walay perfect na to. Kitang tanan apil bata. Kitang tanan makasasala. Tungod sa sala, kitang tanan kandidato ka sa gitawag ng imperno. Kung saan man ang imperno? Ang imperno, mato sa Bible, gitawag na sa glinaw ng kalayo. Kinsa mo gusto mapasok? Diba? Walay gusto mapasok dire? Isa gusto na mapasok sa kalayo. Diba dili ta mo sugot? Kay sakit o init kay kalayo. Now, good news. Say with me, good news. Ang good news mo ni, humana si Jesus namatay ibabaw sa Kalbaryo sa cross kay gilukat, gitubos ni Jesus ang tanan natong mga sala. Ito palagpagan si Jesus. Amen. Okay, paminaw. Kaya kung wala namatay si Jesus dito sa Kalbaryo sa cross, kitang tanan, hinukman ta sa hinukman niya sa silot. Muna nga ang maayong balita na gusto na mong isulti sa daghang mga tao karong panahon na hinumduman nato na naay nahigugma nato. Ang nahigugma nato na mao ang Dios nga Amahan o ang gugma sa Dios nga Amahan iyang demonstrar pinagi siyang bugtong anak na si Jesus. Si Jesus ang namatay, si Jesus ang bilubong, si Jesus ang nabanhaw, o si Jesus buhi sa walay katapusan. O nagsaad si Jesus na mubalik siya. Sa diya nga mubalik ka si Jesus, ikaw, ako, itang tanan, waon ka ni Jesus, o dadto niya dito sa, asa niya tayo dalon? Sa langit. Now, mangutan ako, kung sa di ay ang pinaka-importante karong panahon na, kay mga matay man ta, temporaryo naman ta, ang importante di ay karong panahon na, nga naatay maayong relasyon ni Jesus. Amen! Si Jesus ang atong gikinanglan karon, dili lang reliyon. Gani, wala man mi nagpailaw sa among reliyon, kilalahin man ang musliman. Niagin ninyo din sa iyong lugar, dili lang kayo magpakaon, apan magpahinumdum kaninyo na naay Jesus na higugman natong tanan. Amen. Napalinaw, miingon si Jesus sa Juan 14 versikulo 6, miingon si Jesus, ako ang dalan, kinabuhi, ug ang kamatuoran, way makakasamahan sa langit, gawas nga ni kanako. Now, mga bata, kinsay atong itinanglan karong panahon na si Jesus nga naman. Kay si Jesus nagsaad o kinabuhi nga walay katapusan. Di ba mingon ko kaganina nga kung nag-adto mo pinteryo, nakita niyo dito nga ang pansyon ay gamay niya dako o ang pizza sa nangamatay nagkalay-lahi, pwede punya, pwede pugma. Gani sa statistics survey, kada segundo na ay mamatay. So matag usa ka nato wala ka na sayod kanus ang tataman. Kinsa bay na sayod diri nga taman na kasunod adlaw sa tuig or kanus Di ba wala?
Now, tungod kay wa ta nasayod, ang atong importanteng buhaton karon aron nga andam ta kanunay, kay wa man ta nasayod. Ang importante karon nga mantra mitras buhi pa ta mga kabataan, mga ginikanan, si Jesus atong tagaan o dako kaayong aluna sa atong kasing-kasing. Si Jesus atong paharion sa atong kasing-kasing. Si Jesus atong paharion sa atong panimalay. Si Jesus ang atong tagaan dakong prioridad sa kinabuhi. Amen! Atong palagpakan si Jesus. So, ito na to, hindi magbunay. Si Jesus ang atong gitinala. Ni Ame, aron mudasi kanimo. Mga ginikanan, mga hantong, mintas doon na patay kusog, mintas buhi mata, tawag nato ang ngalan ni Jesus. Amen? Nag-ingon ng Bible, nga iyang ngalan, nabaw sa tanang ngalan. O wala na po'y laing ngalan nga gihatag namdom sa langit, gawas namang sa ngalan ni Jesus. Ang ngalan ni Jesus, ang atong gitinanglan, karong panahon. Amen? Na manindog ka mga kabataan, pagserbisyo kaninyo, o sa pag-share sa mga panalangin nga gipiyal usad sa Ginoo alam ka nato. So mga kabataan, okay, gamay nga kami nga, umatan ni mga kanaday ka. Nini nga oras sa mga kabataan, kabalo ko nga mag-usa nato, doon na tayo kasalabutan. Diba? Kabalo na tayo sa isakto, sa sayo. Kisay, hinit diri o pamalikas. Sabi daw, sa kanila pamalikas. No, mga bata, reminders na kami sa inyo na i-practice na ito kanunay sa atong baba. Ang pagtawag sa ngalan sa Ginoo. Mangutanan ko ninyo, kung tawag ka sa imong kiro, si tawag. Pag mo imong baboy ang muduol, kung kiro. Pag mo imong kugdi, sa imong muduol, manok. Pag mo imong kugdi, pag mo imong kugma, pag mo imong pag mo imong yawa. Mga tanan ko, kung may tawag ka sa kanan sa yawa, muduol ang yawa, dili. Now, kami now, nang ano ako nag-isulti sa inyo, tungkol kay, importante kayo ni, kaya daghan na kayo hinabo ng mga bata, iabot ang panahon na, bisang ginikanan, balikaso na, tungkol kay mga ginikanan sa sugod. Muna nga, ignore nyo si mama papa, ha? Hindi kayo maayaw magsigit at pamalikas. Atong tawag doon ang ngalan sa Ginoo sa itong panimalay. Amen? Kaya kung naasigad sa itong panimalay, kung naasigad sa itong kasing-kasing, naay panalangin sa Ginoo. Naay grasya sa Ginoo. Naay kalitaw sa Ginoo. So, ignorin mo si mama at si papa makakali mo, na mapa, importante di ay kamunay, tawag mo sa ngalan sa Ginoo. Amen ba? Na mga bata, Thank you.